Bagong traffic scheme sa lungsod sa Consolacion nagbunga og mas positibong resulta sukwahi sa mga pagsaway labi na sa unang adlaw sa pagpatuman sa right turn only policy. Kining assessment sa mga mayor o sa Consolacion o ingon man sa liluan sa panagtigom nila ni Governor Gwen Garcia. Ano ang report? Gamayng sakripisyo alang sa malungtaron nga solusyon sa trapiko. Mao kini ang gipanghimug-atan ni Governor Gwen Garcia kauban nilang Mayor Johannes Aligado sa Consolacion o Mayor Cristina Frasco sa Liluan. Ilang giangkon nga nakasugat gyud og suliran sa southbound lane sa unang mga adlaw nga gipatuman ang new traffic scheme. Apan nakamug na usab kini og kagaan uhawan nga agianan padung sa northbound lane. Ang na-highlight lang kuno ang sitwasyon sa southbound lane. Sa gipatawag nga meeting, mitambong ang Mandawi City, LTFRB, LTO ug ubang mga stakeholders. Katong dali ra gyud kaayo dayon mang yaw-yaw, I hope you will now be eating your words and biting your tongue. Mangutana mo, naabay kausaban, dako ang kausaban. Ug nagpasalamat gyud mi ani kang Governor Gwen nga who lead us no nga ma-implement ni. I believe that this traffic scheme, which is seeing success, is really the product of collaboration and cooperation. Samtang gipahibaw sa gobernadora nga ipatuman sugo Disyembre 18 gikan sa alas 5 sa buntag hangtod sa alas 9 sa buntag ug alas 5 sa hapon hangtod alas 9 sa gabi ang truck ban sa mga dagkong sakyanan nga moagi sa North Coastal Highway. Dakpon usab ang mga magparking daplin sa highway. Apil kini sa pamaagi pagsulbad sa problema sa traffic. That is now fair notice to all engaged in the delivery business. Laing nakatampo sa heavy traffic ang proyekto sa Third Tilco nga nakapahuot sa mga sakyanan hinungdan nga gipatawag sa gobernador ang kadagkuan niini. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.